Mga karonda, ani-ana ang atong sports news. Dakong kantidad sumala pa ang mawala sa kita ni Brooklyn Nets star Kyrie Irving kung dili gihapon kini magpabakuna bato COVID-19. Kini humanga nagkasinabot ang NBA o Players Association nga kuhaan ang ginadawat nga sweldo sa usa ka player kung dili kini makadula tungod sa lokal nga pulisiya sa ilang estado. Mawalaan matud pa og milyones nga dolyar usa sa Big 3 o superstar sa Brooklyn Nets nga si Kyrie Irving tungod kini sa pipila ka mga estado nga adunay hugot nga ordinansa sama sa New York o San Francisco ang pagbatuman sa pulisiya sa mga player nga dili pa bakunado. Sumala pa sa report nga kung dili makaadto o makadula sa Irving sa mga home games, mawalaan kini og mukabat sa 19,000 pesos matagdula. Samtang posible pa kining mukabat sa $15 million ang mawala kay Irving kung dili pa kini magpabakuna karong season. Gilauman usab nga karong umaabot nga October 19, mubalik ang bagong season sa NBA. Para sa sports news, kini si Renel Baro Perfas.